Dagijay mandakwarog abirbiro kam. Dadala mo gayam di taga agi-istambay. Ay. Katuan. Hay. Ayabam idan, tadadalaang mat dita. Taapay ko mga ayabak. Kat kunamat nga ada pangibaunam kadakwada. Ada nagboluntaryaw ang nangaramid iti pangibaunak ko makadakwada. Nagsaya at man, tada nagboluntaryaw. Wala. Saan laang nga iti sangwanan ti barangay hall ti walwalisan na. No di kay, intero nga aglawlaw ti barangay hall ti madama ita nga walwalisan nan. Naggagatan day ta kabaranggayan tayo. Asino aya? Ay awan sa balay. No saan ati kumparek, anasigpet kendagagay. Ni pari ba dong? Oh. Nagboluntaryaw ang nagwalis ije barangay hall ni pari ba daw? Win. Pampanunutan nga raw. Adan sakit na kan na, iso agim magay. Sigurado ka asaan anabartag? Limpyo man. Manmanuman ti kasta. Ay naggagakan. Una, dito'y talang shortcut. Alangan namang likaw tapay laan ka nagadayo, Chet. Una, kaya't mao ta ibaon na tamanan ni Uncle Kao. Ay, saan Imbag kumamay. Numaminsan lang ay baon na ta. Paggigitanan na may. Wala, aglimong ta. Ah? Nakatakdar ni Uncle ko dita parangan da. Ang mga makita na ta. Aglimang tapay lang ka nakita na tan. Kunak namin aglimong ta. Nawanay, nakita na tan, Chet. Nay. Nawanay, payapayan na tamaw. Di tanlatan taltalyawan. Payapayan na tangaraw. Kita maw. Ay, wait. Nay, apa yang ta? Ay. Lumabas talatan. Entan. Ay, ayan man nga tanda ko araw. Aglemlemeng dan samit din. Apa dati kumparat pag na lang dito sangwanan ti arubayan may agsagawi siupay. Aray, ada. Ewe, nakita ka. Apa nga da ka dito sangwanan ti arubayan may? Mga laing ano, ada kaya't mo nga ipatrabaho paray. Ada, amang trabaho. Ay nagmayatin pare adang ganday ta sugbat mau. No kaya't mau, siya timang trabaho paray. Ay, kasino pa ingat ati kaya't nangagboluntaryaw? Sino pa ingat itayag dati kanigid nga ima na. Siya paray. Ay, siya. Oy, wala. Tasi kalaang matyada dito. Ay, di na magkulang mo data narigat no ang dapay nga agboluntaryaw. Ang inton agangay kay agdawat iti sweldo. Nakangato pa lang ti magparay. Among magkanya ka. Nagbali na ko naman nagtulang. Isukit a paborito ka akong paray. Ay, umay ka paray. Ada ibagak. Kain ada pangibaunakin ka. Kapitan, madlaw ko katumad adot ti ipapaaramid mo ken ni ka ba daw? Ay, uwan kagawat nagagat nga ba? Rumbang magnaro na matangdanan Kapitan. Isumot na ito ti pampanunutan. Ay, agpadpada talakid di ti pampanunutan ay. Saan tamat nga kinkinopya iti panunod? No kasta, budgetan tayo ti tangdan ni ka ba daw? Pampanunutot na ito? Kinopya ba na kagawat? Dito'y talikod ang magnachit. Narigatan na makita natin ni Kapitan. Ayaban na tamanin nga ibaon. Ay? Dunadamag ka. Anya tinadamag mo, Chet? Nadukano ti paparamid ni Uncle ko kinitata ba daw? Dayta ka nga men. Tagbulo-buluntaryon tumod ni Tata Badong. Manglikaw tangarudeng. Uray no adayo ti pagnainta. Basta saan na ta makita ni Uncle Kao. Apay ajak meten makita arumwar di tabalayda ni pare ba daw? Apay kagawad? Nasapa rimwar.
Mapan ka naglinis si bangkag na, kapitan. Na, itapay ang mapanaglinis. Nakalagip mo. Ay na, yawat ko kumaita jitangdan na. Bayam, tanuman ito'y tersenak ni Marituyang. Ibagakan kwa na, ayawat mo ditangdan ni Kabadong. Ay, man. Ay, ado tinaytultulong da di akong pare dito'y barangay tayaw. Iso arumbang laang atangdanan mo. Chip, kita ma. Adayaw awat ni Kapitan ka ni Tata Badong. Aywan, nakasubri may. Ang mga nasurat. Imposible asurat. Ay, nungay kwarta tilinaon ti sobray. Apay ko mga ikan na iti kwarta ni Tata Badang. Ay, dahi ta ti rumbang nga maamuan ta, Chip. Kwarta ko naman. Kit ibatam nga ro din tayawid ko, dahi ito'y tangdan ko pare. Ay, aguray ka pa imit Nagalisto ka na mangyawid. Apurado ka mit unay. Agur-uray ni tuyang ko, ni Gibalay mi pare. Mapan kami makikinda, itinaima sa sidain may. Ay, Ala, ibatam mo pare. thank you ka pa imit. Pare, kan ag-thank you ak pa imit. Iti serbisyong. Thank you. Nagpasay, nag-thank you ka pare. Ay, man-manutikas ka pare. Makapasangit ti kinagagit mo. Ang asam tag voluntaryo ka pa. Ay, Ayun, ay kamutin pare. Ang drama ka pa lang may. Ha? Hanggang sa uulitin pare. Umayak tumanay. Ay, naday tatikay-kayat ko ka pare. Thank you. Kung nagtumit a kwarta tilinaon ti subri ngay niyawat mo kini Tata Badang. Na, kasano na amuam akwarta? Nakita may abinilang na idinagaway. Sugsusangaribo ko naman. Ikan na kami man mat iti kwarta ka. Di na kami mat ikan. Nila Tata Badong ti inikam. Ay nakit no tangdan na dayjay. Tangdan na ang nagtrabaho dito'y barangay. Nagdagayang tangdan ti trabaho dito yung barangay. Da kami loko mati pinagtrabaho mon, Kapitan. Ay birbirukan kayo ng di kayo mabirukan. Day takot nga ba? Nagsadot-sadot kayo man. Sikat tumot, Chip. Apay na siyak manay. Ibagbagam amang likaw ta. Kaya't mo aliklikan ta ni Kapitan. Hanggang. Nga Da kaming tumamot itangda namin dun sumaranaw. Aggagagat kami. No kaya't mo, Kapitan. Agboluntaryo kami mutan kini Chip Warog. Yay!